pasada. First time ko ni. Galaw-gaway style. Valentine's naman dahil karong adlaw. Saan man ako ni pag-surprise si Hana ha? Butan biya kay siya sa kuha. Ito ata. Doy. Boss, Naunsa ka? nagpipisa lagi boss. Pasugwas ako be. Sildoan mo ka ni inadlawan boss. Pila yung adlaw ni mo dire? 350 ang adlaw boss. Puti ka may 350? Oh, boss. O sige, pasugwa ako pa isa ka adlaw. Sulduan ta pa isa ka bulan. Okay ra? Sige boss, unsa akong buhaton boss? Kabalo man ka nga Valentine's karon. Oh, kabalo O boss. palitay kog bulak be. Unsa mo yung bulak boss? Naunsa di kay hatag galino kay Valentine's karon. Sige na ibutang nang sanggot nimo. Sige palitay kog bulak. Bulak. Naunsa na maka-memorize ka? Ilista na kay bulpen wala. Na boss. Una man day na. Oh, sige, ilista bulak. Unsa pa boss? Oh, isa bulak pang isa ka bouquet. Unya human size teddy bear. Dako na boss. Naunsa di human size galino. Pang human size nga teddy bear. Unsa pa boss? Palitik kog balon nga kanang mulupad. 30 ka buok color pula. Balon boss na. Balon nga mulupad. Unsa pa boss? Nya palitik kog wine duha ka buok. Unsa mo na boss? Ipainom na ko sa iha para piti. Oh, lista na nimo? Mao na tanan boss. O kanara. Boss, akong sildo boss. Ay kabuso bataan ni gusto din ni mag-advance di ay. 7-8 oh, 8,000 na sweldo nimo palit dayon dito. Salamat Sige na. boss. Salamat boss. Ay. Dong taysa. Uy. Unsa man boss? Apili lang po na chocolate. Chocolate? Kwarta be. Tapli lang sa. Kalain. Oy, salamat ni Duya. Malipay jud akong uya baniron. Anya guys, tara. Arrange sa to ni sulod. Okay guys, doon na natong balon. And ang ubang mga regalo na to kahanan na dito sa kwarto na ng teddy bear, na ng flowers, na ng mga imnunon dito. Tara, sabay ko ninyo. Alright. So, dali na nato ni butang ni mga balon. Ipalupad lang nato ni Dre. Tanggalon to ni isa-isa later. At the same time, mamili na lang siya Dre na siya chocolate, na siya wine nga dili hard. Para inom, lipong-lipong lang gamay ba. Pero gusto nga, pang biradahan dito. So, kaya dayon, black label dayon. Yan ay flowers dayon, para ingnon nga sweet. Pero dili, good kayo, good. Sweet ba, sweet, para ingnon ba nga romantic. Makais markibay. Flowers. So, na lang, hulaton na lang nato siya moabot. So, tara, hulaton to siya. Hindi ka mahayan, hindi ang pinga. Medyo ka pasada, hindi ka binutangan. Nandam na kong iatag sa imo ang tanam. Saglisoro kong buhaton para di lang biyaan. Tanawa, sa'yo ko ano mo ba? First time ko din. First time no? Oh, first time. Higugma, baby paliyog ayaw lang jobiya. Kaya di na ako kaya nga mawakas ako. Sana all. Nakisala sa kuha no? Naa. Yan saan po na ko ibalo sa imo nga, be? Ibalo, no need. Ibalo sa imo nga. No need na lagi nang magbalos-balos ka. Kay kani siya, common sense man ako niya sa lalaki, I need to be useful. No? Para sa imo ha, maka-add ko og value sa unsay ginabuhat nimo. Kung unsa ka karon. Buhaton ng tanan para di lang biyaan. Pero pinala ko isa kahangyo sa imo ang tabi. Kana lang jud. Kanang kuan ba maglo na budong tatag motor be? Motor? Motor. Ay pero okay lang og dili ka okay ra gud kasabot ang pag kung dili ka maglunog motor basta kani nag-effort ko para jud sa imo wala balag wala balik okay ra sa kuha. Ay, dili, be. Mag-loan ta, be. Lunan ko ni Oh, motor. mag-loan ko para sa imong motor. Sure ka? Lagi! Sure dyan ko, be. Kalit aman gusto niyo mag-loan ko, be. Sunod bulan dayon be okay ra. Pero dili okay ra pud dili. Okay ra kayo, be. Ana ra man dayon na.